Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni BB Farida Salgado. Dili pa day no, shout out kini yung tanan. Karang sunod no sa pagsubaybay sa akong ipang-upload no gikan sa aming drama. Salamat kayo no mga ka-listeners no, mga ka-followers. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload ng mga sugilanon gikan sa RMN drama. Salamat kayo. Ug karon dito maglangan ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Kinsay mosak sakripisyo. Tingali ko medyara to ni Franklin. Basta ma, ayaw siya pauban na. Dili ba best of friends man mong duha? Naglagot ko niya maoy. Huwag ganin ako sa tubagas niya mga tawag. Giimbitar ba ya si ni Papa nimo? Nahibong sab ko ma. Unsa may gikahibod nga nimo nak? Ngano kinahanan si Papa ni Franklin? Nahibaw ka ma? Ngano? Kuan manggod. Tingali sa sobra nimong higpit ni Carmina. Muribelde siya gang. Gusto ka? Of course not. Gusto lang ko nga kuan kini way makahasol sa linghod nga hunahuna sa atong anak gang. Gang. Bright ang atong anak ug buutan. Nakabantay ka man tingali ba? Nga sobra ang pagtahod ni Carmina diha nimo? Okay na, okay na. Okay na gang. Okay na. Nagkasabot na ko. Dali na. Manood na tas tong kwarto. Gusto na ko makapahuhay. Salamat nga imong gitubag ang akong tawag min. Sobrang akong gibati kalipay. Murag nagtungtong ko sa panganod. Grabe masag ka Franklin. Nagtungtong gigas panganon? Muna tinuod min. Kapon ba ko tinawag nimo? Human ko ipaayo ang akong cellphone. Naglagot pi ako ni mo na. Kaysa diyang giingnan ko ni mama nga mag-pack up na. Nanawag dayon ko ni mo. Ano pa si danaan ka nga dili na lang mo ato sa bahay. Ay, mura ko gibunalan og 2x2 oy. Niadtong gibalibaran ko ni Nay Milay nga wa na ka kay nakalarga nag Manila. Wow ha. Dos por dos gigibunal ni mo? Lagi, wa ko magtiaw min. O niya nagkasulti naman ta. Nawasa na ka. Wa gyapon. Unsa? Dugay pa man ta magkita. Huy Franklin, o isip ka da. Pila rin magud ka adlaw sa Hong Kong. Dili magud may mamuyo dito. Pero saon nga mingawon mo gid ko nimo. Ay. Min, Unsa man? sugta na lang ko. Unsa? Love ka kayo na ako, Min. Sige na, Min. Sugta na ko. Di man gani ko gusto nga sa laing lugar ko panguyapan? Unya, ani hinahinuon ka sa cellphone? Huh, ikaduhang bastard. Min. Ay, gusto bita ko mabisita ni mo. Di mo sukutugta ni Papa ni mo. Og, dili ko nakapugan ng akong gibati. Ayaw na panawag na ako, ha? Min, ayaw na ibutangan mo cellphone ba? Please, paminawaw na ko. Min? Gabi na, naapa ka? Oh, hello, Min? Hello? Tubagat ako, Min! Sige na, Min, tubagat ko! Wala na sa kamina. Paita, eh. Wala tingog sa kamina. Agad ako eh. Ano na bugos pa may gagog. Iya kong sugton. Wala nang siya matingog. Huwag nahadlo ko nga. Dili nagimi magkasulti. Dili nagimi magkasulti. Buwang agad ako eh. Kumusta man ang inyong panagsulti ni Franklin, nak? Makalagot.
Ha? Imagine, ma. Nanghangyo na hinuon siya nga ako siyang sugton. What? Gimingaw ko na siya nako. Mo nang ako na lang ko na siyang sugton. Wa siya mayapag. Bata ka pa, anak. Og daghan ka pang mapaabot nga kaayuhan gikan sa imong amahan. Maugid, ma. Unsay imong kalibutan? Kung makagraduate ka sa college, lain na sad nga nasod ang imong maadtuan. Oh. Ngano, Carmina? Naluoy ba sab kong Franklin, ma? Unsa? Ako mo na imagine, ma, ang kalipay nga gibati ni Franklin sa dihang iyang nadungog ng akong tingog. Natural, anak. Malipay gid si Franklin nga makadungog sa imong tingog. Imo na gud siyang gihatagan og pagtugot nga makabisita sa ato. Pero napaltos lang kay kalit man ang atong paglarga sa Manila. Pero anak, dili pa gid mahimong magpadaog ka sa gibati ni Franklin. Wa pa mo makahuman sa inyong pagtuon. Kung sayo mong maminyo, unsa man intay inyong ibuhi sa inyong unyang mga anak, uy? Mama, saboy. Anak man dayo imong hisgutan. Asa man din napaingon. Kung magpadaog mo sa linghod inyong pagbati, unsa may trabaho nga masudla ni Franklin? Nga wa man gani siya makatungtong og college, di ba? Anak, pamili og lalaki nga parehas sa imong Papa Jason. Unsa? Maulay kinagang. Mihangyo si Franklin nga sugto na lang siya ni Carmina. Dili mahimo. Nasuko ka gang? Kinsa ba di masuko? Nga grabe nga ako pangandoy alang sa tong anak. Unya mapakyas lang tungkol sa kalalaki. Mausad lagi. Sobra kainit is Franklin da. Magbantay gid siya. Idigbalik na to gikan sa Hong Kong. Makatilaw gid si Franklin ako. Oh, nga lang ingon ana naman sa di mong itsura. Huwag ko makatuog gabiin ay. Nga naman, nagdamgo ka na ako. Gibasti na sa kong Carmina na Oh, unsa? Sobrang akong kalipay nga gibati sa dihang mitubag siya sa akong tawag. Iya ka man di ang gito. Bago na anong, labaw pa mo sa Biyernes Santo na imong tsura. Gibasti na sa lagi ko niya na Kisab di magula na Sa ikaduhang higayon, iya kong gibastid. Wala gid ko niya tubaga. Tepa. Nga no iya lagi kang gibastid nga may tubag naman ka siya sa imong tawag. Huwag ko kasabot ni mo, oy Frank. Tungod lagi sa sobra na kong kalipay na ako day siya yung gihangyo nga iya na lang kong sugton. Agay. Ay, go. Oh, Oh, anong imong ginukol na Dokol, gyud. Mo po'y nagsakit nga hudugan. Imo pun anong dukol. Nga no, di man ta kadoklon, be. Ikaw raman din nagsakit-sakit sa imong dughan. Kay baw ka gyud nga di gusto si Carmina nga amuralon siya glaing bay. Nya imo mong gihagit sa cellphone pa gyud. Wa mo ko makapugong sa kong kagalingon ay. Okay, wa ka makapugong sa imong kaugalingon. Magdusa ka. Dili ko limo labanan ay. Day, laban ko nimo. Mulaban ko nimo kung ibalhin mo lang nga rin ako ang imong pagbati. Dili gyud ka mabasted. Promise, I will. Nanay sad ay. Nga naman day. Di gyud ko nimo maton. Nay, dako kayo ang akong respeto nimo. Agay. Di ko gustong makasaog tiguan. Agay! Gibang ko. Nay, Agay. tabangi ko ni be. Ay, daoy. Ano ba sa maluoy man ko nimo eh? Anis magud ko nay. Manang maluoy ka na ko. Sige na nay. Tabangi ko nga magkasulti migbalik ni Carmina. Tawag ka siya balik. Na, di na lagi mo tubag. Ikali tawag niya nay. Pasabta lang siya nga ako tong nabuhat kay love kay nako siya. But sa di mo bata ako eh. Sige na gud nay, sige na. Tayo pa nga siya manawag na ako god. Ikali tawag niya. Ah, nigas ha? Nyawam ko'y lod. Aw, atulod lang imo cellphone. Sa? Doon ang ko number nimo. Oh, niga. Ano lang. Musamot ka makaluloy kung mo gasto pagyad ka. Sige na. Ako rin niya siyang tawgon. Karon na lang nay. Sa? Oy! Ikaw no? Ikaw pa'y manugo niya. Ikaw pa'y magbuot. Niga. Nay, naibaw ko. Ikaw rin yung makasabot ako. Ah, luyag na.
Love lagi kinakos Carmina, nay. Dili ko makatarong og kaon. Dili ko makatugog mayo sa pagkisigig huna-huna niya. Nga, nasuko siya na ko. Ay, Ginoo ko dong. Ano bang iapil-apil sa taong ko nimo ana sa imong problema, oy? Imo sa nasa. Imo ra gid nagwa na lain. Nadalan lagi ko sa emosyon, nay. Dadasad ang akong emosyon. Aron mo sugot ko sa imong hangyo. Takdan ko nimo. Uy. Nay, may pagtingan mong cellphone. Tingali si Carmina na yung nawag niyo mo. Tubag ka na yun. Yatis, kabantay dayon ka, no? Sige na. Hoy, di mas de Carminang nanawag. Kinsa man day? Si Dong Jason. Nay, ayaw lang siya tug-ani nga ni ako, ha? Namilay, malarga na may ugma sa Hong Kong. May noon, Dong Jason. Ayo-ayo mo, ha? Ang pultahan og mga bintana, ha? Trangkahin taon pirmi. Ayaw yung biyayang bay. Patik, Edong. Pero may ganun akong trangkahan ng pultahan ng bintana. Huwag ayaw pa sa kaglaing tao, ha? Bisag si Franklin, Dong. Bisag siya pa nang. Uy, hala. Basta tumanang gid ang akong tugon. Ha? Nang? Kanang Dong. Alag ka sa ko, ha? Doon na lang ko ipangutanan ni mo. Ano sa nang? Nga nung dili man ako pasudol si Franklin, Dong. Nga pirmi naman di ay mong magkuyog. Unsa? Katong ingon ka inyong area manager ang imong gikauban sa panihapon ba? Siya man lagi di ay to, Dong, si Franklin. Kisa bisulti? Si Franklin. Basta nang, tumanang akong gitugon nimo. Ayaw pagpasaka og laing tao sa bahay. Ha? Sige na, bye. Nga nang dili man nimo pasakon si Franklin sa ato, gaw. Lain siyang tao, gang. Pero naman sa sinang milay. Tingalig mo abusar niya si Franklin. Murag wa naman ko makasabot nimo, gang. Ha? Ang unsay wa nimo masabti, gang? Suod sa atong pamilya si Franklin. Pero nga nang murag init naman kaniya karon. Doon na sa isa nimo? Doon na ba, gang? Dali na, Franklin. Sugdan na nato ang pagsugba. O samtang magsugba ta, mag-aray ta ni ining brandy. Ha? Pahikapar ko si mong abs. Unsa? Kaan magod, kaning Nga naman dito? maibog yung lalaki nga dunay abs eh. Ambot niya akong lawas. Wawa magi ko ingon ana. Nangandoy baya ko? Uy, kabusok baya. Nag-workout mo ko dito. Usahay, mag-gym sa ko. Pero kalagmitan, kuhan ka nang pirmi ko magduwag basketball. Mau ba? Uy, unsa may kita na mas ubos dito? Ha? Uy. Kadit ha? Kuhaan sana akong brandy. Hello? Mura lagi balon ng imong shorts na eh. Gituluban magpitikot sa baw. Katawanan ni mo nang, uy. Abi, maganin akong nagsayal ka. Sige, oy. Sige mo lang panuway, oy. Muhawas na lang ko, oy. Aron ako na sa sugba sa isda o baboy. Nya ako sa tong ayuhon sa pagpahimuta nga inilaw nga tangigi kay sakto gitos tuno. Wow, kalami. Gigutom na hinuon ko da. Wa pa gani maluto ang sinugba. Munda nang nagkaligo day. Aron sila na sa Dong Jason o Franklin ang kulin ako kaligo. Nang, wa pa gani ka matagbaw sa dagat. Jesus! Pila ragoy kaligo sa Mission Universe. Dapa man. Wa ba ka magpagulbol si Franklin nga gipatabang ni Papa sa pagsugba, no? Nagpalit ra ba gito sa bagong bathing suit? Mao lagi. Nga ako na mo tiwas og sugba. Nana, dinilang mo ha. Ayaw magpalayo. Kaya madaon niya mos bawd. Ayaw ka malakay na, oy. Sugaton na na mo ang bawd. Aron siya madasa baybayon. Nibaga nagmaayo ng uling, Franklin. Bitaw. Ako na nang ibutang ang isda. Ipawahay lang ng isda, Franklin. Yasa niyo mong tagay, Ay, sorry dito, pero di lang ko. Hindi ka mo inom? Di lagi dito. Masukos papa. Wa man din himo, Papa.
Ako ron ang imong papa kay kauban ka namo dinhi. Salamat lang, Tito. Tilaw lang god. Sige na. Don Jason, no Franklin. Kamo na sa pangaligaw. Nganong ni anam ni si nang milay? Tito, doon na may makasog ba? Maligo na ko ha. Huwat ako. Magdungan ta katus dagat. Pero ato nang huwaton sinang milay. Kaliguan na kayo, Tito. Bullshit kini sinang milay da. Pagtigaw, Franklin, mao? Nginagdagan pa ingon din eh. Ang, tuwa naman sinang milay nga mo imusog ba? Nga nung kuha man sila magkuyog si Papa ni mo? Hangol magdagat si Franklin magod. Higaan lang si Papa. Men! Lumbayo taglang mo niya. Oy, ayaw mo palabi sa lawom ha, anak? Di ko maatuglaw, maoy. Ako mong gambugan si Franklin nga. Kamao ko mo lang, uy. Oh, ni ana ay. Hindi sa dagat to. Uy, nanumitugsaw ka man dayon sa tubig, uy. Gikan ka para ba nagsugba? Di ko trabusad. Hain man day si tito ni mo, Jason. Murag mo inyong pamantingali siya, Rita. Iyamang gipagawas ang brandy. Sus, ginutawhan na, oy. Dili di siya maligo? Maligo, Tita, oy. Pero tingali, magpainit pa siya. Ay, ni ana ay. Nana pa ingon si Papa din eh. Giyaw na din mo ang imong brandy, gang? Kuan, bugna mo kadang haguro sa hangin gang. Mato nga akong gikuha ang brandy. Aron mainitan ang akong lawas. Ang gihaling din ninyong uling. Wala makapainit sa imong lawas. Ako kung gituyog da ang brandy gang. Aron doon ako'y kalingawan. Tingali bayag madaha ka sa brandy, ha? Ikaw ra ba yung mag-drive sa sakyanan? Mura man kagway salig na ako gang. Dali dire be. Imo kong gibera. Pero to ako magtanaw nila ni Franklin o Carmina. Ako lagi bantay ng atong anak gang. Kung wa pa unta nimo ipada si Franklin, wa ka untay bantayan. Mura man kag gibalhibuan ni anang Franklin, gang? Unsa? Nga naman. Kung uyab ba unta kang duhamin, nindot kayong mutidlom sa ilaw. Nya, kissing, lips to lips. Bastos ti mo, Franklin, uy. Isumbong ti kang Papa, ha? Uy! Anong sumbong ko? Naigo lang kong pangos kong gibati. Bastos ti mong gibati, uy. Di ba ya? Hindi yung panahon, no? Dinitag ko ang bawd. Iba di giusabang topic, no? Wabi ako maliwat si mong bastos nga pagbati. Dili lagi bastos, min. Ay, doon na palang kay pagbati parehas ako, Makasabot yung ka sa akong gipadayag ni mo, min. Kadiyat, oy. Berdo na ipadul nga na imong pagbati na. Muhawas na ko. Ako nga tuon si Nanay Milay. Ano naman? Musumbong ka? Kasi mo sumbong. Gigutom ko, no? Ug man ay hinungdan nga tuon ako si Nanay Milay. Nakaluto na gid siya sinugbang baboy. Dali. Kilanduha ang mga oras. Gutom sa kuda. Ikaw ba nga na maggunit ka man? Anong di ko madaos ba? Buhi ko, ha? Tingalig mo sumbong rin kong Papa. Buhay na kami. Ay, ni mo, Franklin. Asa mo itong duha? Tingali gigutom na si Carmina. Gutom na to ula. Dali gang. Manghawas na ta aron mga on. Tingali wa pa mo man sinang milay og sugba. Sagdi lang. May magkausara ta mga on. Taras baybayon sila si Carmina ug Franklin, no? Nahala, sige. Manghawas na sad ta. Wow! Kalami sa isda, oy. O sa sinugbang baboy. Diay suka dayo. Giputangan na ra ba migsili ni Papa nimo? Aw, abila na ang gisilian nga suka, nay, be. Gayon niya ko kutsilyo, nay. Ha? Uy, ngayon na nga yung kakutsilyo ni Nanay. Maghikog ka? Simbak ko, no? Karon na hinuon nga pagkaon na nga itong giatubang, nga maghikog ko.
Unya, nga mga yung kakutsilyo ni nanay. Akong ihiwa sa mga puso. Aron sa'yo na lang ang pagkaon. Ay, husto tuod, no? Maayo! Maayo kay nakahuna-huna ka na dang Frank. Frank, oy! Hayag, hadlo ka. Mamahimo ka, Dracula God. Dagway ba ni mo? Mura na bang Dracula? Oh, ayaw, ano, nay. Ang pinakutsilyo na, ibe. Uy, nag-una-una lagi mong duha. Franklin pa ay. Sunod-sunuron ka ayo. Bisig ako rin gigutom. Masunod ka na ako kay gigutom sa kuno siya. Bitaw, gutom bitaw. Titaw, nahiwa-hiwa ko na ang puso. Tagahan ka na ko. Ayaw na, Franklin. Ako nalay kuha. Oops. Hala. Naunsa ka, Franklin? What ito ay? Sagihir na ni Tito Jason si Junior na. Oh, ay, nausa ka diya, Franklin. May kaila kang junior nga niya din, Miss Betch? Wa na yun. Oo, namilitok mo kay junior. Ati ka sa dimugdunggan na eh. Bisag wa ko gisulti, nakadungugid ka na. Biliba sa nako. Sige na. Mga una lang ta. Mga GO na ta. Aron may blessing, may bendisyon kining atong get together din alang sa kasaulugan sa among wedding anniversary sa akong gang. Yay! Ako late sa prayer pa. Murag ito yun ni Tito Jason ang makop niya nga akong junior. Huwag ko makabantay. Oh. Liya ka raman lagi tayo din maglingkod sa baybayon. Nga nawa ka man maliko. Busog ba kamin? Matupad ka ni maglingkod ah. Sure. Gimingaw kasi mong mama. Woy? Malalagig layo kay kag panglantaw. Kuan. Wa mo gud ko magtuo nga makauban ko ninyo. Og labaw na ko nalipay min nga yung kong gihatagan og mayong buot. Sus! Nagdrama baya ka. Dali na. Mga ligo na hinuon ta. Dali na. Dali ko doon, no? Ay! Sorry, min. Sorry. Huwag na ko tuyo nga mabira kang kusog. Giganahan sab ka. Nga mura ko nagakos ni mo. Abtik pa di kang kanahana ka. Sorry, good. Pero gituyo na ko bibira ka. Aron makasulti ta din, Min, ambot, may lain pa ba kahang higayon nga muabot na itong duha nga sama ini. Ha? Tinood bitaw, Min. Di gani ko gustong mahumaning adlaw nga dili ko makasulti sa kong gibati diyan mo. Franklin. Min, ikapa nga kong dughan, Di ba, makabantay ka gid nga kusugi ang kuba sa kong dugan. Imo ba yan ang gisigihan inig tawag? Hikapa namin. Carmina? Si Papa. Ngano ko? Woman? Kuha itong brandy, anak. Nya pagdasad og duha ka baso. Papa, sad, uy. Anong wa naman lang ni mo dadadin Nalimot ko, iha. Ako nalay kuha. No. Maikog ko nimo. Si Carmina na lang. Dool ra bitaw na iyang kuhaan. Maligo na si Carmina dito. Ayan na siya kasula. Ako na lang. Gang, namiya man lang ka. Ay, sorry gang. Sorry. Naibog man ko sa dagat. Gusto ko maligo dayon. Ngano imo mo kung gisugo ka? Nga gusto man di ka maligo. Sorry diha pa, uy. Dili sad mahimong hotdon to nimo ang brandy, Gang. Kinsa pa may mo drive sa sakyanan kung hubog ka na. Bitaw sad, no? Okay. Bangaligo na lang ta. Unsa man, nalingaw ka? Nalingaw eh. Nugon lang. Ngano anukon man? Wa ko makasulti sa gusto ko untang sulti nimo. Oh, ha? Ito? Kadiyot ha? Kay manghinaw-naw ko. Oh, niya naman rin si nanay nga mahimo ni masultihan sa imong gibati. Ha? Sige, mag-shower na ko. Ay, paita.
Oh, mansa ka, uy. Nay. Maglaw mo ka ito mong panghupaw. Tutugan na unta kong Carmina sa kong ibati, nay. Pero, kibaraw man ko. Sa imong gibati? O sa may imong itong anong ta niya? Sa ako laging pagbati, nay. O sa lagi ng pagbati, ah? Nanay sa day. Mutan na. Oh, natural mo tanak ko. Kaya mo kibaw sa na imong gibati. Nay, dili naging kapugngan. Katug ano naging ko ni Carmina nga na in love ko niya. Daan palagi gyud ko nga doon nagimotibo ang sige mo pamisitan day Carmina. Manguyab lagi gyud ka. Mananghit pa manggudunta ko sa iyang papa. Una ko manguyab niya. May rasad nga wa ka manguyab day Carmina din Miss Beats. Sigurado gyud ka nga busted. Tinuod ka na eh? Mao'y gusto ni day Carmina nga adto siya papanguyaban dito sa bahay. Uy, angay sad gyud nga adto ka manguyab dito. Ang usa ka lalaki adto gyud na sa babae nga iyang gihugma, adto gyud na sa balay ba. Agig respeto ug paghatag, pagtahod. Ay, Paw naman sad ka, uy. problema lagi na kung mubuka ba unya nga akong baba. Nigpanguyab na ko dito sa ila. Nay, mubuka lang din ang imong baba kung kaon mo imong atubangan. Naamo ginang kulba sa heart, nay. Maniya gani, kasultiho na kay ko. Ha? Dito sa dagat. Pero, kidaog gid ko sa akong kulba. Nya, miabot pa gidayon ito Jason. May lagi nga wa nimo padayon. Sigurado gid ko nga bastid ka. Salamat na sa imong tambag. Bahala na lang gid. Happy? Very much happy, gang. Salamat, ha. Salamat, good. Siyempre, ako yung pasalamatan ang imong efforts aron malipay ang imong pamilya. Nakasiguro ko nga nalingaw gid ang atong anak. Puwerte yung lingawan ni Carmina. Ano man? Uyab na gina silang si Franklin? Oh, hindi, uy. Sure ka? Basta mo sulti ni Carmina nga wagit ko na manguyab si Franklin. Oh, doon naman sa goy babae ug lalaki nga mag-best friends good. Hinoon. Pero murag di magi ko makatuo nga ko to lagis panaghigalay ang ilang kasuod. Kung manguyab gina si Franklin sa atong anak kang, dili mo siya babagan? Hatagan mo ba kagawasan ang atong anak nga makabaton og boyfriend? Ha? Gang? Nay, tabangan ti kagda sa mga gamit. Ay kabutan ning taon nimo dong. Dali. Tabangi ko habo og dain ning atong ipanghabo dito sa taas. Aron mauli ni Dong Jason ang sakyanan. Aw, iuli day na karon dayon. Ang aron makuha niya iyang auto nga gibilin una niya sa iyang kompanya. Auto day na yun, no? Dili am ta masud sa auto. Dali na nay. Tabangan na tong hakot. Okay. Okay rin mo, Franklin, nga mutabang ni nanay sa pagpanghakot? Nganong dili man. Pero mas okay kung tabang sa ka. Oo ba? Kanalap lang gana akong dadoon. Mayo noon. Oh, tabangan na natog hakot, uy. Aron mauli dayon ni Papa ni mo Carmina ang sakyanan. Gusto na mo pahuway ang imong amahan. Ayaw lang kay pagdali, gang. Mahimo man nga mupahuway una ko. Una na ko iuli ang sakyanan. Gang, mas maayo gid na nga diretso na ang imong pagpahuway. Nindot man ang wala kayo nauna-on good. Bitaw pa. Pero, mas nindot ang imong pagpahuway pa. Kung matabang sab kag hakot. Maldita gini akong anak da. Ako lay dain ng mga galon sa mineral water, nay. Doon na para manisod ang uban. Bugat na, Franklin. Kaysa man di mo paasahon anong dunay suod pa. Si Nanay Milay? Bitaw dito. Balik-balikan ako ni kalsagod. Okay. Tabangan tagas pag-alsa. Una ka mulakaw Dong Jason, kaon una dong. Akong initon ang sobrang sudan. Mahimong maglungag ko. Lapa may daghang puso nang. Oh. May nahabilin nga litson. Franklin. Pagdahin unog litson ini pauli nimo. Ayaw lang dito eh. Sus? Mauaw pa kuno ka. Dili na naman mahurot, Franklin, uy. Bitaw dong. Pagdalag litson dong. Hain ba ka magpuyo? Kay iagiti ka. Inikuhan ako sa auto. Uy, ayaw lang dito eh. Murag, abusar na sa nada. Pagdapa kong litsyon, unya,
imo pagid kong ihatod. Ayaw ka bala ka, Franklin. Muuban man ko inighatod sa sakyanan. Muuban ka, gang? Muuban. Kay tingalig asa na sad unya ka masangit inig pauli nimo. May trabaho baya ka og magang. Tingalig ka puyon ka na. Oh, sige ma. Kay makuyog na lang sab ko. Mas maayo nung nga mo kuyo gamin. Ipaila-ila taga sa mga ginikanan. Oh, si Carmina ra day imong ipaila-ila. Sila des Don Jason ug day Paula. Ipaila-ila sa nako, nay. Aw, uban lang yun, nay. Aron, ipaila-ila sa di kanilang papa ug mama. Ako silang ingnon nga, ikay akong yaya, kuni ako dinhi. Imo hinoong liog akong luglogo ni Kutsilyo. Na mo imo pra. On, break na ha, break. Di ala ko to. Kuya kon mula hosta. Hadlok lagi ka. Mga ano na ta, una ta man lakaw. Sure mo dito nga manghapit mo sa amo? Hadlok ka? Woy, nganong mahadlok ko. Malipay nun ko nga mahigala ninyo nga akong parents. Pero mapahuway pa mo Tito Jason. Oh, okay. I-drop ka na lang namo, Franklin. Mura bitaw ko gibatig kakapoy. Sige Tito. Manaog na lang ko. O niya na lang inig-birthday na ko. Mapaila-ila ta mo sa akong parents. Kanos abang imong birthday? Secret. Unsa goy secret? Nagtuga-tuga ka gisgot sa imong birthday. Unya dili ka motugaan ka na sa. Baka naugon taon niya ka din eh. Iha, okay lang. Okay lang ang mahimong misteryo na to ang birthday ni Franklin. Mangimbita naman bitaw niya na siya. Bito. Tito. Anak lang ko sa skina eh. Layo pa ba ng inyo? Di man hinoon, Tito. Toltoli lang sa inyong bahay. Ihonong lang anang green nga gate ito. Mo na nga mong bay. Oh, mo ba? Oh, doon naman din sa eskina. Mabitaw nga ato lang unta sa skina. Ihonong Tito. Ato lang ko manaog. Dayon na lang hinuon mo, Tito. Sa sunod nga gayon na lang, Franklin. Sige. Salamat kayo ninyo, ha? Naka-bring house pagid ko. Okay na na, Franklin. Sige. Daghang kayong salamat ninyo. Min. Bye. Bye-bye. Nya day, nindot ang bahay nilang Franklin. Presentable naman sad na. Ambot lang ka sa sud. Nanaog naman to si Franklin sa sakyanan. Dato sabday sila day. Tingali nang. Daan pagid ko. Ngano nang? Ang pagpunay pamisita ni Franklin din ba? Doon naging motibo. Daan palagi gyud ko at tawhana. Kay unsa may motibo nang? Manguyab god. Kinsa manguyab lang? Ay, kuan kanang Si Franklin, good. Gustong manguyab ni Carmina. Manguyab si Franklin Carmina? Oh, nganong makugang pamangka? Wala ni mo ma-anticipate nga maog yun ay padulngan sa ilang kasuod? Oh, kuan manggod ba? Bata pa manggod ang atong anak. Wa pa ganay siya makagraduate sa high school. Dong, makadugang man sab sa ilang pagpaningkamot kung magkauyab na silang duha. Pareho na ulit na sila ba nga inspired sa pagtuon? Wa mo makasabot sa akong tumong. Nakasabot ko, gang. Pero unsa may atong mahimo kung magkahigugma ay silang duha? Dili ba nakagusto ka man ni Franklin? Oh, nakagusto ko niya tungod kay matinahuron siya. Pero dili na lisensya aron tugtan ko siyang manguyab sa atong anak. Unya dong, kung dili na nimo pabisitahon din ni Franklin, kung imong pinahan si Carmina nga dili na makikita ni Franklin, tingali ka to na hinuna sila mag-abot sa laing lugar, sa layo na noong lugar. Na, dili na hinuon na to sila mabantayan. Makigsulti gani ko ni Franklin. No, ingon ba ito si Franklin do nga, mananghid siya nimo, aron panguyaban si De Carmina. Unsa? Gang, kalma lang, good. May huna-huna pa man dahil si Franklin nga mananghid nimo. Nagpasabot lang na nga maayo yung katuyuan sa tong anak. Wa pa makagraduate si Carmina sa high school. Imo dahil silang tugtan dong kung makagraduate na si De Carmina sa high school. Ambot lang. Ambot lang. Lo, nunsam to siya day.
Nang milay, bugtong na mong anak si Carmina. Instinct pagkitingali sa usa ka amahan nga mangiki. Oh, hinuon. Pinangga mo gud ka ni Dong Jesus de Carmina. Ah, sige nang. Ako na aton si Jason. Ah, papahawaya na to. Una mo siya pagkiksulti may tungod lang duha ni de Carmina o Franklin. Ay, kapay man, ay. Kinuka namin ko. Ay, sabi na wag. Katulog ko na naman ko na. Uy, nanawag man si Franklin. Nga nang nanawag man ka? Min, berting lipayan nila ni Papag Mama o ako mga igsuon sa gipada ninyong sudan. Mao ba? Wala yung tamoy sudan? Doon naman. Nangandam na nga ni Mama sa pagluto. Pero nagdaman ko, motong wa na lang niya ipadayon ang pagluto. Nahinugod sa Papa, anong wata mo pasudlas amo. Wa sabi ni mo to gaani nga gikapoy ni si Papa. Ako mag-iingnan. Salamat ha. Sa pagkaon? Ato ka magpasalamat ni Papa, uy. Igo rabesig kong bikaon sa giandam ni Papa. Swerte kay kami nga nakabaton kag parents parehas ni Papag Mama ni mo. Sorte sab ka, no? Nga lang imong Papa ug imong Mama. Ako, nagsigi kog ampo nga dili gud magkabuwag sila si Papa ug Mama. Dili ko gustong mahimong produkto sa broken marriage. Imposible nang mahitabo nila ni Papag Mama ni mo, Min. Kay in love man si Tito Jason si mong mama. Tinuod na. Pero, tagdugay bisa mo pauli si Papa. Asa man din na siya? Musuroy ko. Unya, hubog na kung mapauli. Maluay sab ko ni Mama, uy. Kay iyam gyud mo maton sa Papa. O, tingali, kauban niyang yung mga kauban. Maulagi. Hinti magud si Papa. Huwag ka nang magkasabot tingali sila nga mag-good time. Mao naman ang siya ni Mama. Pero, wa magi ko makadungog nga mag-away na silang duha. Ting para good, uy. Nganong gituganan taman ka, uy? Ay, katol ko na biya ko, Franklin. Sige. Katog na lang. Manawag lang ko niya ako ni magbalik, Min. Take care and sweet dreams. Ikaw, Pod. Bye. Nganong ako magituganan si Franklin sa kahimtang nga ni Papa ug Mama? Ug ako pagit siyang gisultihan nga. Dili ko gusto nga mamahimong produkto sa broken marriage. Oh, tinuod man sab. Ay, matuog na hinuon ko eh. Palahubog ka si Tito Jason? Permigid ko niyang hagdon nga makiinom niya brandy. Ug katong iyang gibuhat niya. Iya kang gituyo nga sabdo ng akong atubangan. Aron mahikapan niya si Junior. Waso ko makasabot sa kong gibati da. Gituyo ka niya paghikap. Gang, alas 6 na buntag. Ha? Uy. Huwag magkamamukaw, gang. Nahinanok magugag maayo, Gang. Maiko kumupukaw nimo. Nindot kining ligo tas dagat, no? Exercise. Dili lang maayong permihon, Gang. Ingon aron, murag malate ka. Okay lang. Si Carmina. Nangandam na sad, aron mo eskwela. Manguyab na din ang akong anak. Siya day manguyab nga, babae man si Carmina. Purag dili ko makadawat da. Nga musod ni anang gugmagugmang atong anak. Bata pa man gud siya. Tingali unsa sa mamahimon niyang uyab. Kung si Franklin day may manguyab sa atong anak, dili day ka musugot. Dili ba ganahan ka man ni atong tawhana? Ganahan ko pero dili aron mamahimong uyab ni Carmina. Unyag may pagbati sa bangatong anak ang Franklin. Imo day siyang pugngan. Musugot na ka nga makauyab ng atong anak.
Sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay sakripisyo. Pupulihog day ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.